sa mga kwapo diara! Sili-sili na po! Mga kaon, dito mga kaon eh! Dali, pagkagutom ka, bro. Mga kaon, bubod na! Di pa, no? Hindi mo Sabi mga ka, nawagtang ay! Hanggang marang matang hipusan ang kanon! Uy, ikaw na magkaibigan mo. Uy! Ikaw palawaso, ako kay buot. Klaro mo sad, ina, klaro mo sad. Klaro po. Yo, what's up mga kaon? Wow! For today's video, Tilaw na ba mo ginaling nga sili mga agaon nga naay gamay nga karne? sili-sili na po! Ikaw na gamay? Tag na pre, tag na. Isa may na gamay sto aron. Ikaw ba nagsulti? Ikaw, los. Muna lami mga gaon, naglabi ang sili kaysa sa karne. Yes! Gaon, mapatimi kas may content anang giling-giling. Igiling-giling. Igiling-giling. Igiling-giling mo na yan. Giling-giling mo na yan. Kuha mo katuway, panuway mo. Kay panuway siguro. Sa libatanan, maulis lugatan. Wow! Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Mga gaon, mga tayo pasapaw, pabukid. Lain masag magpasapa kang naatas deres kalsada. Panday ta. Nahon mo tagalus-los ron. Ikay ako. Pay ginabsan ni mo. Bay pa wala na butang iglinsa. Naalalay ra naon. Wala na lagi kupot sanggot. Nagkakuha ng mata ni mo, di ka katuloy din ng bagles. Matakita mo baglis. Ako be. Wala naman ka mao oy. Ano ba? Gisi na na daan do. Gisi na na daan do. Gisi na na daan. Gisi na na daan. Tara, gupa na sina. Pati na sina pa to na. Hybrid, di na hybrid ay. Kapo naman na. Kapo na. Wala ba? Hilom. Kaya patikak na ang mahila. Kaya madunggan to hilingan. Manabot. Iwi manabot. Manabot oy. Iwi, baka mo gabas na. Hindi ko mo gabas. Ini lang tuka bitaw. Pagandang to pagkaon ka. Pagandang to pagkaon ba? May pagkaon nagtrabaho. Wah, kaya ginabsan mo hiwi, pagkaon. Pero magpas mo ka. Request, unsay gusto ni mga pagkaon? Karne! Ayaw! Imo may gipakaog dahon. Sa man dahon? Dahon, dapli ka sa dahon, mangibutan niya. Nga mong kay, ikaw lang ang nagkaon. Ngabang nagka, maganik, nagka-survive ta itong agunoy. Doble na to, huwag ko nangilo pagkalibang na ko. Oh mga gaon, diya sa mo kayo magpalit sa may karne! Goodbye, tomorrow morning! Mga gaon, naratong putahe! O daratong pinakalamihan nga vitamin. Yes! Sili na po mga gaon! Muslan man ang naong nga pre, ato nang bimuslan gig mayos. Diwasi! Sa mga gaon, wala dagat si Puritse, di asa mo kay magmaniho na may. Mga gaon, mag-cooking ako, mantika, dako Paskua! Uy, Saan ko kumartin ang lamas si Lulun? Ang lamas ni Ara! Kainit mo dito! Ato yung tornado mga gaon! Saan ko kumartin ang pinakalamihan na sili, Lulun? Ang vitamin sa mga kwapo ni Ara! Sili na po! Atong yung tornado mga gaon! Saan ko kumartin ang karne, Lulun? Ang karne sa baboy ni Ara! Atong itornado mga kaon! Saan ko kumarte ng carrots ni Lunod? Ang carrots ni Ara! Atong itornado mga kaon! Saan ko kumarte ng papalasa ni Lunod?
Soy sauce. Git. Soy sauce. John ko kumarte ng soy sauce ilunod. Ang asiti sa motor di ara. Bago pa na hinabwa kaon. Atong itong lido mga kaon. John ko kumarte ng green place ilunod. Green fish. Oh, Green place. green fish. Green fish. John ko kumarte ng green place ilunod. Ang bunga sa pilis di ara. Grabe balalot hangoy. Atong itong lido mga kaon. Magaon, merakoke ni magaon. Ato ni patilaw na kukumanten. Pasok, 24 oras. Walang klik-klik na walang talala. Pikachu. Chile. Oh, Chile. Pikachu. Wow. Mga kaon, merakoke din sa pina. Wow. Mga kaon, di tayo magbubod. Dali ba, kigutom. Magdali ba? Mama? Kaway kaon ni uli dito, uli. Mga kaon, di tayo mga kaon eh. Dali ba, kigutom ka bro? Mga kaon, bubod na. Itong kuan ba? Uy, ta. Kung nito. Di uy sakto na. Sa duha, tulo. Ayaw lagi sakto. Bukas pag sila. 8, 4, 5, 6, 7, 8. Mga kaon! Mga kaon, eating na! O mga anak bre ang inaha, ang amaro man juntak na rin. Ginaling di marat. Ginaling mga kaon. Ginaling di marat. Ginaling, di Ginaling marat. ang gamay, nga gisagulag daghan sila. Sige mga gano. Hakop mga gano ba? Sunog ba kayo eh? La, karbola. Muna lang yung mga gano kawan mga gano. Rakamot. Grabe naman bosin. Huwag to oy. Uy, John rin, gihakop. Hala. Ayun ba? Uy, namoy. Na chairman oh. Ito po yun, oy. Ano na pakan na to? Wala man may batasan, oy. Galing na be. Eh, what? Oral. Uy, wala naman lagi ni. So? Sabi daw, kam-kam ninyo eh. Ang ganda? Grabe ang sili, wala pakya sili eh. Wala gini. Ang hangan. Bawal ang dami man, no? Wala, kopakop. Lingi po na kuripikas, yapi pong naw nga. Ay. Bukas mo muna doon. Ay, kagukal kay Manli, okay, paano? Murados. Kan? Uy, Di, paano? pang ba? Di, botol lagi. Hindi ron. Botol lagi meron. Hindi, oy. Gabi mga ka, nawagtang ay. Anda marong matang gipusan ang kanon. Lagi ba? Hindi ko advice ko, oy. Grabe. Uy, ngayon ka na bagay sili mo. Uy. Ikaw palawas wag mo kay buot. Klaro mo sad, ina, klaro mo sad. Klaro po. Alam di ko kay buot, basta di ko may lugan. Ano na ba? Salta. Ano na ba? Salta, wala nito. Sao ba oy, basta na yoy. Dami ang dukot bro. Grabe mga kawan na mga gawan ka na screen ay ba? Screen ay. Murag imba-imba ba? Labos, nagumba naman yung lamisa boss, uy. Ala, nagkuto-kuto ng lamesa. Grabe, ibaw, pre. Grabe, baha-baha, uy. Basol, uy, ang basol. Naduminik yung tao, no? Grabe kao ng mga garo, basta nani kao ng mga garo, walay pa kisili. Muna hindi kita mag-content o ganang Muna kuhan. hindi kami mag-content og lamig, kay pinis. Grabe, kuha lang di kao ng dahon na garo. Ay, sikat ba? Lah, Magan! Natuwa mo mag-plato dako kayo? Dala! Kaming kao na magaw, sinagad, wala ginabil. kaha lagi. Salami ah. Mga kao, lidig na, wow!